Sinugbuan ng binisaya kauban si Teacher Myra. Maayong adlaw mga bata, atong tun-an karon ang letrang D. Kailan na ba mo sa letrang D? Kung wala pa, mao kini ang dako nga letrang D nga anaa sa inyong wala. Ang anaa sa inyong tuo kay ang gamay nga letrang D. Ang tingog sa letrang D kay D. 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 Sabayin ninyo si Teacher Myra sa pag-ingon sa tingog sa letrang D. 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 Usaba pa daw? D. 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 Very good mga bata. Karon atong tun-an ang mga butang o hulagway nga nagsugod sa letrang D. Sama sa dalan. D. D. Dalan. Unsa kini mga bata? Yes, mao kini ang dalan. Ang sunod na hulagway kay dahon. D. D. Dahon. Kitang tanan mo ingon, dahon. D. D. Dahon. Kini ang dila. D. D. Dila. Unsa kini mga bata? Husto. Kini ang dila. D. D. Dila. Ang sunod na hulagway kay dagat. D. D. Dagat. Dungantang mo ingon mga bata. Dagat. D. D. Dagat. Very good. Ang sunod kay duha. D. D. Duha. Unsa ni nga numero mga bata? Tama, mao kini ang duha. Ang sunod na hulagway nga nagsugod sa letrang D kay dagom. D. D. Dagom. Dungantang maingon mga bata sa ngalan ni ini. Dagom. D. D. Dagom. Ang sunod na hulagway nga nagsugod sa letrang D kay duwende. D. D. Duwende. Unsa kini mga bata? Correct, mao kini ang duwende. Ug ang ulahing hulagway nga nagsugod sa letrang D kay 12. D. D. 12. Unsa kini nga numero mga bata? Husto, mao kini ang 12. Oras na pud sa pagtubag sa mga pangutana ni Teacher Myra. Aron atong mahibaw-an kung aduna ba kay nakatunan sa atong leksyon karon. Isulti ang nawalang sinugdanang letra sa kada ngalan sa hulagway. Andam na ba ka? Kay magsugod na ta. Ang unang hulagway kay duha. D. D. Duha. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan ni ini? Unsa ang inyong tubag? Husto, mao kini ang letrang D. Duha. Ang sunod na hulagway kay dagat. D. D. Dagat. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan sa ngalan nga dagat? Husto, ang tubag kay letrang D. Dagat. Ang sunod na hulagway kay dila. D. D. Dila. Unsa ang hustong tubag mga bata? Correct. Kini kay letrang D. Dila. Ang sunod kay dalan. D. D. Dalan. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan nga dalan? Unsa ang inyong tubag? Husto. Kini kay letrang D. Dalan. Ang sunod kay dahon. D. D. Dahon. Iingon sa ako kung unsang nawalang letra sa sinugdanan ni ini. Correct. Kini kay letrang D. Dahon. Mao kini ang numero nga 12. D. D. 12. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan ni ini? Correct.
Ang hustong tubag kay letrang D, 12. Ang sunod na hulagway kay duwende, duwende. Iingon sa ako ang nawalang letra sa sinugdanan ni ini. Husto mga bata, ang hustong tubag kay letrang D, duwende. Ang ulahing hulagway kay dagom, dagom. Iingon ang nawalang letra sa sinugdanan nga ngalan sa dagom. Korek mga bata, ang tamang tubag kay D, dagom. Karon mga bata, inyong sulayan ang pagsulat sa uppercase o lowercase nga letrang D sa inyong pad paper. Paningkamuti nga hanay ang inyong pagkasulat aron malipay ang inyong mga ginikanan kung tan-awon na nila ang inyong trabaho. Diri na human ang atong leksyon karong adlaw mga bata. Nalipay ko sa inyong pagpaningkamot og hinaot nga kanunay ninyo kining himuon. Ayaw kalimot sa pag-like og subscribe sa channel ni Teacher Myra nga This Teaching Mama. Magkita-kita ta sa sunod natong leksyon mga bata. Daghang salamat. Bye-bye!